Maayong nga buntag sa tanan. Dalaygon ng Ginoo karon nga kabuntagon nga kita makatuon na pod makapamalandong sa iyang nga pulong. Ug salamat kayo sa Ginoo kay niya na pod kita. Gipamatapatan niya karon nga adlaw ug kana nagpamatuod nga ang ato nga Dios matinumanon ug maluluy-on sa ato nga kinabuhi. Ug by this time magatugyan kita sa ato nga pagtuon. Amahan namo nga langit noon, nagaday nagapasalamat kami Ginoo sa imong pagpakamaayo Lord sa among nga kinabuhi. Salamat kayo Ginoo kay nakabangon na pud mi Lord, nakamata. Ug salamat Amahan sa imong nga faithfulness nga gipakita sa amoa. Salamat sa imong grasya, gugma ug kaluoy. Ug salamat Amahan kay nagapadayon ikaw nagapakamaayo sa imong nga mga kaanakan Lord. Amahan, pasaylo kami sa among mga kasaypanan na komitar diha sa imong atubangan o Dios. Tabuni kami sa hamilin nimo nga dugo. O ginaot pa unta Amahan sa amo nga pagtuon sa imong nga pulong. Amo kini nga masabtan Ginoo. O eventually Lord ma-apply namo sa amo nga pag-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kani Amahan amo nga gitugyan gipasalamatan sa pangalan ni Jesus among Dios ug manluluwas. Amen and amen, no? So by this time mga higala, tun-an nato kining tema nga giuluhan. We need to forgive one another. Og ato ang text mga higala makita dira sa Ephesians chapter 4 verse 32. Og kani nga tema higala naga-remind ka nato nga kita as a believer, as Christians kinahanglan nga magpinasaylo ay kita mga higala kay kana mao ang kabubuton sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mga higala nagaingon dira sa Ephesians chapter 4 verse 32. In King James version nagaingon ang Bible, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. So ang pulong dira mga higala, forgiving one another. O mao na nag-remind ka nato mga higala that there is no love without forgiveness, and there is no forgiveness without love. O kana matod kay Brian McHill. Mao na siya ingon niya higala nga wala daw gugma kung walay pagpasaylo. O walay pagpasaylo nga walay gugma. Kung tinuod ka nga nahigugma higala, kung tinuod ko nga nahigugma, kinahanglan nga kita magpinasaylo ay. Another quotation nga mahigala, sumala kay Jonathan, nagaingon siya, forgive others not because they deserve forgiveness, but because you deserve peace. Matod niya, magpasaylo daw ta, dili tungod kay deserve sa ato ang mga offender nga pasayloon nato sila, kundi deserve nato ang peace. In the first place mga higala, kung ato makita nga dili man gani ta deserve pasayloon sa Ginoo, o masabtan nato na karon sa ato nga pagpadayon, sa ato nga pagtuon. Another quotation nga nagaingon, forgive people in your life, even those who are not sorry for their actions. Holding on to anger only hurts you, not them. No? So kinahanglan magpasaylo ta mga higala, kinahanglan ta mag-let go kay ngano man kung mag-hold ta sa anger, kita naman gihapon ng masakitan, dili sila. Tama? O ato pong makita mga higala, last nga quotation, you'll never know how strong your heart is until you learn to forgive who broke it. Mga mga higala, timan nato, ing na imong kaugalingon, we need to forgive one another. Atong i-remind ng atong kaugalingon every now and then, kinahanglan ko mupasaylo. No? So, mga higala, atong sa mga amigo nako dira nga hilig kayo magkape, no? So ako alang ni siya i-illustrate. Samtang nagagunita og mug kanang ato ang gitimplahan og kape, kanang mug mga higala, gaan ra man na siya. Kung gunita nimo siya 3 seconds, dali lang, no? Dili man siya, wala siya effect sa imong nga kamot. Kung gunitan po nimo siya mga 3 minutes, okay ra pod. Pero lain na nga istorya mga higala kung gunitan nimo siya for 3 hours. No? Gunitan nimo siya 30 minutes. Samot na higala kung gunitan nimo ang mug for 3 days. Malamang ang imuhang kamot ana mangmanhid na. Ang imuhang kamot ana masakitan na. So unsay akong punto mga higala mao ni dili di ay nagmatter sa kabug-aton sa ato nga experience ang makapasakit sa atoa. Kundili ang kadugayon sa atoa nga pag-hold on niini mga higala. Og nagbilib ko ani nga quotation mga higala nga ingon siya, one of the joy stealers in our life is when we hold on to anger and pain for too long. So sa diyang gunita nato ang anger or ang pain sa dugay nga panahon mga higala, mao na siya kita ra pod higala ang masakitan.
Ug mao na kinahanglan kita as a believer, we need to forgive, we need to let go. And I do think one of the hardest command the Lord ever commanded to us is this three-letter word, love your enemy, no? Kanang word nga, three words nga love your enemy, sayon lang na siya i-comprehend, sayon lang na siya i-memorize, pero in reality mga higala is kung naka-experience na kaani is lisod yun ni siya nga sugo sa Ginoo nga kaning love your enemy, no? Pero sugo man na siya sa Ginoo mga higala, o kung ato siyang tumanon para pud na siya sa ato nga kaayuhan. Pero lisod ni siya og mahimo lang siyang sayon sa tabang sa balaang espiritu nga naa sa ato. But remember, we need to forgive one another. Timan-an jud nato na siya mga higala, kinahanglan nato mupasaylo. O why we need to forgive one another? Nganong kinahanglan man jud nga ako, ikaw, kitang tanan magapasaylo sa ato ang kay samot na higala kung at ang naka-offend sa ato is ang ato ang mga kaigsuonan diya sa pagtuo. Ngano man, number one, we are commanded to forgive one another. Kay gisugo man gud ta higala sa Ginoo nga magpasaylo ta. We need to forgive kay ngano man gisugo ta sa Ginoo. Kung wala ta gisugo siguro sa Ginoo mga higala, naa ta excuse nga dili mo pasaylo, pero ngano man, pero ang kuan higala, ang point dira is gisugo man ta sa Ginoo. O kung ang Ginoo higala ang magsugo, I do believe nga pag siya ang musugo o atuan na siyang tumanon para po na siya sa ato nga kaayuhan. Mo na ingon sa verse, and be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. So ang pulong dira mga higala, forgiving one another. Og daghan dili lang kani nga passage mga higala, daghan kaayo ang passage sa Bible nga nagsugo sa atua nga kinahanglan ta mo pasaylo. O ang pagpasaylo mga higala dili na siya optional o kinahanglan jud na nato pagabuhaton. O dili lamang kay gisugo kita, but number 2, according sa passage nga atong gibasa, because we are already forgiven. Mo na ingon sa pulong sa Ginoo mga higala sa Ephesians chapter 4 verse 32. And be ye kind one to another, tender-hearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you. So, as a believer mga higala, as a Christians, we believe nga sa dihang nagdawat kita sa Ginoong Hesukristo nga atong Dios ug manluluwas, sa dihang nagsali kita sa iyang nabuhat sa cross para sa pagtubo sa tua, we believe nga ang atuang mga kalapasan, past, present, future is napasaylo na siya mga higala, maong qualified na ta sa langit. O gipasaylo ta mga higala dili tungod kay deserve ta pasayloon, kundi according sa verse, God for Christ's sake hath forgiven you. So buting nun mga higala nga tungod kang Kristo, tungod sa Ginoong Hesukristo ug sa iyang nabuhat dito sa cross, napasaylo ta, nahimong posible ang pagpasaylo nga nadawat nato as a Christians. Mao na higala ang rason. I do believe enough na siya nga reason nganong kinahanglan kita mo pasaylo, no? Kay ngano man, kay even God for Christ's sake has forgiven you and forgiven me, no? Og dili lamang kay kana mga higala is mao ni siya. Forgiveness is the center of Christian faith. Mao na siya ang sentro sa ato nga Kristohanon nga pagtuo higala. Og mao na siya ingon dira gihapon sa same passage, God for Christ's sake hath forgiven you. Siguro makahuna-una ka nga, kung what if dili siya magrepent, ang ako ang offender, what if dili siya mag-sorry? Siguro, no need na siguro nga ako siyang pasayloon. Nasayop ka higala kay ngano man, si Jesus Christ, sa dihang gibuhat niya ang trabaho sa ato nga kaluwasan, gipatay siya sa mga tao nga mga makasasala. Gilansang siya sa cross. Nangay ba sila sorry? Nagrepent ba sila? Wala. Pero unsay ingon ni Jesus Christ, one of his sayings, dagingon siya, Father, forgive them, for they know not what they are doing. So, si Jesus Christ, nagpasaylo siya mga higala. Si Jesus Christ ang perfect example sa forgiveness. Siya ang perfect example sa tinuod nga forgiveness. Nga kanabitang bisan wala nagsorry ang naka-offend kay Jesus Christ, nagpasaylo gihapon siya mga higala. O isip anak ni Jesus Christ, isip anak sa Ginoo. No? Kinahanglan pod nga kita nga makaanak kaniya, muliwat kita sa atong amahan. Si Jesus Christ mapinasayloon, so dapat kita pod mga higala nga mga kaanak kaniya, dapat kita magpinasayloay. God for Christ's sake hath forgiven you. Forgiveness is the center of our faith. And next mga higala, dili lang kay kana,
God the Holy Spirit is grieved when we resent. Kanang word nga resent mga higala, opposite na siya sa forgiveness. Kanang resent, kanang magdumot or something na anger ka, nga para sa imo dili siya deserve i-forgive. O kabalo ka higala, kabalo ba ka nga sa diha nga ako ug ikaw dili ta mo pasaylo, ang Dios Espiritu siya mag-uol, siya mag-grieve, no? Kay we believe nga ang Holy Spirit is a person, therefore mag-grieve na siya mga higala. Ug atong makita no sa backward sa passage sa Ephesians chapter 4 verse 31. Sa verse 30 nagaingon siya sa English version, and grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamor and evil speaking be put away from you with all malice. Sa Bisaya version may gala, ug ayaw pasub-a ang balaang espiritu sa Dios nga pinaagi niini kamo gisilihan ngadto sa adlaw sa pagtubos. Itugot nga ang tanan nga kapait og kapungot og kasuko og pagbagulbol og daotan nga pagsulti makuha gikan kaninyo uban ang tanang tinguha sa pagdaot sa uban. Ngano man higala kaning bitterness, wrath, anger and clamor hasta kaning evil speaking makapasubo di ay na siya mga higala sa balaang espiritu. Ikaw hasta ako kung dili ta mo pasaylo higala, kung gahi jud ta mo pasaylo, unsa ingon sa pulong sa Ginoo, mag-grieve ang balaang espiritu nga niya sa atoa. Kung sa atoa pa is makonsumisyon or kanang masubo siya mga higala. Mao na kinahanglan jud nga kita mga Kristohanon, we need to forgive one another. Why? Dili lamang kay God the Holy Spirit will be grieved, kundi dili mga higala, forgiveness will give us real joy and peace. Makasabot niini katong mga tao nga nakapasaylo na. Nakabantay ba kahigala nga sa dihang naa kay gi-forgive, naa kay gipasaylo, murag naay real joy nga imong mabatian sa diha sa imong kasing-kasing, naay peace kanang nakalit go na ka sa imong together with your offender mga higala. Ang mahitabo is na kay real joy nga dili mo ma-explain kanang naa sa imong sulod nga ikaw ra kanang wala nimo nakuha sa uban. Ikaw ang nag-forgive ug ikaw ang maka-experience sa blessing, sa real joy and peace. O kaning peace mga higala is dako kay na siya nga blessing. Ngano man kay daghang mga tao ang walay peace of mind. Kay ngano man nagdumot mangud sila. Blessing ang pag-forgive higala. Kay ngano man makahatag ni siya sa atoa og tinuod nga joy ug tinuod nga peace sa atoa nga kasing-kasing. Mao na higala nga we need to forgive one another as a Christian. Labi na kung Christian mga higala, kita nga mga Kristohanon, we need to forgive. Kay diri nato makaplagan usa ni siya sa mga blessings nga makahatag kanato og peace of mind, no? Og dili lamang kana siya mga higala, mao nang kinahanglan ta nga mag-forgive. Og karon ang pangutana na pod mga higala mao ni, how to forgive. Makaingon ka nga, Brother Juan, lisod manggod mo pasaylo. Nakaingon ra ka nga sayon mo pasaylo nga kay wa manggod ka nakabalo sa iyang gibuhat sa kuha, no? Siguro makauna-una ka nga, nasulti ra na nimo kay wa ka kabalo sa ako ang naagian, no? Lisod pud sa ako ang part ang magpasaylo. Og karon higala, gikan sa pulong sa Ginoo, actually daghan ni siyang pamaagi to forgive, pero nag-select na ko og 6 nga pamaagi how to forgive. Mao ni ang imong buhaton kung naglisod kag forgive, og mao ni siya ang dapat nimo buhaton kung og dapat nako buhaton sa dihang naay time nga kita na offend or gi-persecute or gi-offend sa laing tao. Okay? How to forgive? Number 1, pray. Ang pui, may gala. Mao na ingon sa Matthew chapter 5 verse 44 nagingon ang pulong sa Ginoo, but I say unto you, love your enemies, bless them that curse you, do good to them that hate you, and pray for them which despitefully use you and persecute you. Ang pulong dira mga higala is pray for them which despitefully use you. Kanang nagagamit sa imuha and naga-persecute sa imuha, pray for them. Ayaw i-pray higala nga, Lord, unta Lord, gi-persecute ko niya Lord, gigamit ko niya, unta Lord, imuha siyang silutan, no? Ayaw ana higala kay dili ganahan ang Ginoo niya na nga ato ang attitude. Kung ang naka-offend sa imuha is unbeliever or dili pa siya saved, pray for his or her salvation. I-pray nimo Lord, unta i-open nimo, i-soften nimo iyang heart o
eventually makasabot pud siya sa gospel o maluwas pud siya. Pray for them, no? Mo na ingon si Jesus Christ, bless them that curse you, do good to them that hate you, and love your enemies. Ug dira jud naglangkob no sa word nga love your enemies. Kung ang tanang tao lang no nag-apply aning gisulti ni Jesus Christ, kung ang mga taga North Korea or taga Russia or taga nasod gi-apply ni siyang word nga love your enemies, I do believe walay giyera nga mahitabo sa ato ang kalibutan kung kaning love your enemies gi-apply sa mga tao. So as a Christian mga higala, that's why we need to pray for them which despitefully use us and persecute us. Kinahanglan nga ampuan nato sila. O dili lang kay sila, I do believe higala nga kita po dapat mag-pray ta sa ato nga kaugalingon. Kung naglisod kag forgive, pray. Lord, tagai kog heart nga mapinasayloon. Tagai kog heart nga maka-let go nini nga anger, no? O tabangan ka sa balang espiritu nga mo-forgive, no? So that's why we need to pray. O dili lamang kay mag-pray how to forgive. Number 2 mga higala, love and do good to the offender, no? Higugmaa og pagbuhat og maayo sa mga sa naka-offend or sa offender nimo, no? Og mao na ingon sa Bible, let love be without dissimulation in Romans chapter 12 verse 9. Abhor that which is evil, cleave to that which is good. No? So ingon ang pulong sa Ginoo mga higala is abhor which is evil. Ato adi ang dapat i-abhor. Ang kanang word nga abhor higala is taas na siya nga degree. Taas na pa siya sa degree nga mag-ingon ta nga ipalayo. Ang abhor mga higala is kinahanglan jud nga atuan na siyang iwala or mopalayo ta sa evil, and then we need to cleave to that which is good. Kinahanglan nga atong gugma without dissimulation. Kaning dissimulation mga higala, to hide under a false appearance, or in other terms according sa Webster Dictionary sa Merriam, a politician's ability to dissimulate. Kana bitawng magpapiki-piki ba, magpa-plastic-plastic. Kana bitawng attitude sa mga politician nga nindot gid kay sila, kanang ability nila nga mag-dissimulate, parang i-hide nila ang tinuod nga appearance nila. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo mga higala, let love be without dissimulation. Kana bitawng love nga pure, walay sagol nga plastic ba, mao na ang gusto sa Ginoo. Og in verse number 14 of the Romans chapter 12, ato makita nga kinahanglan kita mo forgive by not speaking poorly to the offender, no? Dili lamang kay imo siyang i-love o buhatan og maayo, kundi mga higala, don't speak poorly to the offender. Ayaw pag sulti nga kanang makasakit sa offender, kanang grabe ka extreme. Unsa ingon sa pulong sa Ginoo mga higala? Ingon sa pulong sa Ginoo sa Romans chapter 12 verse 14, bless them which persecute you, bless and curse not. Okay? O kana nga word nabasa po nato na siya ganiya sa Matthew chapter 5 verse 44. We need to bless them. Kinahanglan nga ato silang i-bless. O dili nato sila i-curse mga higala. Ayaw pag-speak ng mga dautan, batok sangkan mo offender. O dapat dili na kita nagapamalikas, no, as a Christian. I hope no na sa ato adjud nga Christian life, wala na ning pagpamalikas. Dapat erase na siya mga higala. Kay Christian naman ta, no? Naa na tay new heart and new desire. So we need to bless those who persecute us. Isipon nimo nga blessing to siya. Atuwa siyang i-bless. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo that we need to bless and curse not. Instead na i-curse nato sila, sultian nato sila dautan, no? Atuan na lang silang i-bless. Kanang dili ta magsulti og dautan batok pud kanila. Kay ngano man, para matingala sila nga, grabe pud na siya nga tawo, no? Bisan agi kuan nako siya, gi-offend nako siya, gimuan nako og dautan, wala jud siya nag-ingon nga nag-curse ako og malay nimo is-offend sa Ginoo iyang heart, o mao na siya nga kinahanglan dili ta magsulti og patapos kanang makasakit pud sa iya. Kay ngano man ang words man good nga nagagula sa ato ang mga ngabil mga higala is lisod na kay na siya ingon nga mabawi, lisod na siya malimtan higala. Naay gani, in fact dagay mga tawo nga nagaingon nga ang sakit daw nga mga words, mas sakit pa na siya sa physical nga pain. Kana bitang bunugon ka, masakit pa ng sakit nga mga words kaysa sa physical. Og mao na kinahanglan nga ato silang likayan nato mga higala as a Christian. Likayan nato ang pag-curse or digjud nato na siya dapat i-attempt nga buhaton. Okay? Dili lamang kay don't speak, pray
love and do good to the offender, don't speak poorly to the offender, kundi higala, release them from your punishment. Ayaw pa ni malos higala, i-release siya sa iyang punishment. Kana bitaw lami na kayo mo balos, pero kinahanglan nga i-release nimo siya kay ngano man naingon man gud higala ang pulong sa Ginoo dira sa Romans chapter 12 verses 17 down to 19 mo na ingon sa pulong sa Ginoo mga higala. Recompense to no man evil for evil. Provide things honest in the sight of all men. Kinahanglan daw nga kita dili mag-recompense evil for evil. Now, unsa ding word nga recompense mga higala? Kaning recompense to give something to someone as a reward, mura siya balos ba, no? So ingon sa pulong sa Ginoo mga higala, recompense to no man evil for evil. Ayaw pagbasol, ayaw pagbalos kay si bisan kinsa evil for evil. Kasi pasabot ana, kung gibuhatan ko dautan nga butang, ayaw pud siya buhati og dautan nga butang. Ayaw siya balusi, no? Kundili, provide things honest in the sight of all men. In verse number 18, naging unang pulong sa Ginoo. If it be possible, much as lieth in you, live peaceably with all men. Kanindot ana no, higala ka na bitang naghuya ta, nagpuyo ta nga naatay peaceful kay ta sa tanan nga atong sa mga tao nga atong na-encounter. Kanang magtan-aw sila sa imo nga wa kay kaaway ba? Kanang naa kay kalinaw uban niya nga mga tao. Nindot kay na siya mga higala, ideal kay na siya higala nga attitude sa Christian. If it be possible, as much as lieth in you, live peaceably. And in verse number 19, mao ni ang ingon sa pulong sa Ginoo mga higala nga, dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath, for it is written, vengeance is mine, I will repay, saith the Lord. Higala mo na ingon sa pulong sa Ginoo higala nga kinahanglan kita dili manimalos mo nang ingon sa pulong sa Ginoo higala nga avenge not yourselves. Kana bitang gibuhatan kag dautan, ayaw panimalos. Kay ang pagpanimalos manggod higala is dili manggod na siya ato ang trabaho. Trabaho na siya sa Ginoo. Ginoo na ang bahala nga kung unsay buhaton sa Ginoo ana niya. Ayaw lang panimalos. Kay kung manimalos ka higala, wala unsa pa may buhaton sa Ginoo nga gibuhat naman nimo ang pagpanimalos. Ang ingon sa pulong sa Ginoo, dearly beloved, avenge not yourselves, but rather give place unto wrath, for it is written, vengeance is mine, I will repay. Ginoo na ang bahala gina. Higala mo nang kinahanglan to sila i-pray nga i-bless sila sa Ginoo. O dili kita manimalos kay ang pagpanimalos dili na siya ato ang trabaho. Dili lamang kay release them from punishment mga higala. O last dili ta mag-end higala, don't celebrate their failures, no? Ayaw ikalipay ang ilahang mga kapalpakan. Kung naka-experience ang imong offender og mga failures sa ilang kinabuhi, naka-experience sila og murag na-stumble sila silang pagkinabuhi, as a Christian, please ayaw jud og celebrate ni ana. Kay ngano man masuko ang Ginoo ni ana higala. Mao na ingon sa Proverbs chapter 24 verse 17. Rejoice not when thine enemy falleth, and let not thine heart be glad when he stumbleth. Higala, klaro kayo ang ingon sa pulong sa Ginoo higala. Rejoice not when thine enemy falleth. Sa diyang sila ma-fail, maka-experience og failure mga higala, ayaw jud og rejoice kay masuko ang Ginoo niya na higala. Dili ganahan ang Ginoo sa kinaiyang nga tao nga ang iyang offender kuan kanang na failure sa kinabuhi, nagkalisod-lisod sa pagkinabuhi, unya mag-ingon ka nga kanang mag-rejoice ka, dili dapat nato na siya ikalipay higala, no? Kung ang imong offender nagakapuliki na sa pagkinabuhi, ayaw jud og celebrate. Kay mao na ingon sa pulong sa Ginoo, ayaw i-celebrate ang ilahang failure. Og dili ta maglas mahigala sa pinakalas na jud, how to forgive. Dili lamang kay don't celebrate their failures, but last but not the least, stop dwelling in the past, no? Mao ni kinahanglan nato buhaton aron kita makapasaylo. Stop dwelling in the past. Ayaw na pag dwell sa past. Sumala pa no, dagang mga nga past is past. Ayaw na balik-balik itong nalubong na or
na humana kay di na lagi to siya mobalik. Mao na ingon sa pulong sa Ginoo sa Isaiah 43:18. Remember ye not the former things, neither consider the things of old. Ayaw na hinumdumi ang former things. Samot na higala kung concerning ni siya sa offense niya. Ayaw na to siya, kalimti na to siya kay ano man. Kung magdwell ta sa to ang past, usbon nako kita ra gihapon ang masakitan, no? Ikaw lang gihapon ang maalkansi. Kung magdwell ka sa imong nga past, dili man maalkansi ang offender. Kinsa may maalkansi? Kita, ikaw, ako. Kung dili ta mag-let go, kung dili ta mag-forgive, kita lamang gihapon ang masakitan. Mo nang ingon ang pulong sa Ginoo, remember ye not the former things. In other words, do not dwell in the past. Ay napag kinabuhi sa past tigala. Move on na ta. Mag-consider na ta sa blessing nga gihatag sa Ginoo sa tuwa ang now. Kay blessing man ni siya sa Ginoo, mao na diri na ta mag-dwell sa present. O kalimtan na nato ang mga former things. Kinahanglan nato mag-forgive. Kinahanglan nga ikaw hasta ako magpinasayloay. Mao na higala, we need to forgive one another. O let me leave you one quotation mga higala na ingon siya according kay Lewis B. Smedes. Mao ni siya ang ingon niya. Ganahan ko sa iya nga quotation mga higala, ana pa siya. To forgive is to set a prisoner free and discover that the prisoner was you. Ang pagpasaylo daw isama nga nagabuhi ka or naga-free ka sa usa ka prisoner o sa diha nga naga-free ka sa prisoner imong madiskobrehan nga ikaw ra di ay nga prisoner nga napriso sa imong anger, napriso sa bitterness tungod kay wala pa ka nakapasaylo. Mao na igala timan-i o ayaw jud kalimti, ang challenge nako sa imong karon nga kabuntagon, we need to forgive one another. Kinahanglan nga kitang tanan magpinasayloay, no? O hinaot pa unta nga ang pulong sa Ginoo nasabtan nato o kanhigala is ang pag-forgive higala is ako arang ikaw nga i-remind is dili ni siya makaya sa ato lang nga ability. Sa diha nga dili nato kaya mo pasaylo, kinahanglan nato ang balaang espiritu. Mag-pray ta, Lord, tabangi ko nga maka-forgive ko sa iyaha, no? Tabangi ko nga ako ang heart ma-soften sa madali lang ang pag-forgive. Kaya nga naman ang balaang espiritu sa diha nga atoa siyang sampiton, ang Ginoo atoa siyang sampiton, siya jud magatubag sa atoa. O mao na higala ang rason nganong kinahanglan ta mag-forgive. Kinahanglan nato ang Ginoo sa diha nga kita mo pasaylo sa ato ang mga isig kapareho. O magaampo kita. Amahan namo nga langit noon kanimo o Dios, nagapasalamat kami sa imo nga pulong, naga-remind jud sa amo nga Ginoo nga dapat dili mi mag-dwell sa past, dapat Ginoo dili mi pabilin Ginoo sa mga former things. Kun dili Ginoo kinahanglan nga kami as a Christians mupasaylo Ginoo sa mga naka-offend sa amo. Sama Ginoo nga kami sa diha nga kami nagdawat nagsalig diha kanimo, imuhang gipasaylo, gi-erase ang amuhang mga sala tungod sa nabuhat ni Ginoong Hesus dito sa krus sa Kalbaryo, 2,000 anyos ang milabay. Salamat amahan sa imong pulong. I-bless kini sa among pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Dalaygon ikaw amahan sa walay katapusan. Kani among mga pag-ampo, pagpasalamat, ginabalik namo diha kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen.